Si Juan Bautista or Juan nga magbubunyag, gitawag siya the highest prophet among the prophets of Israel. Next to Jesus, siya mao'y pinaka-highest prophet tungod kay siya man ang nag-andam sa agianan ni Jesus nga mao ang manluluwas. Pero bisan pag highest prophet siya, niya buutan kayo ni si Juan, wa gini maghimog sala, pero gikalagutan gihapon siya. Sugot mo kalagutan mo sa inyong isig katao? Sugot dili. Dili. Mao day ni mahitabo basta magkuanta, magsunod tas Ginoo isip usa ka propeta. Diri sa atong unang pagbasa si propeta Jeremias, niingnan sa Ginoo, ako kang sugoon pagsangyaw sa akong pulong, pero dumtan kas mga hari sa mga pari ug ang tanang tao sa kalibutan makigbatok kanimo. Luoy no? Kaning Ginoo lahi sa ni siya. Kung mosunod ta niya, iya sang tugutan nga dumtan tas kalibutan. Mao na aron dili ta madumtan sa kalibutan, din alang sa ta mosunod sa Ginoo. Nga pangutan-ay mong tupad ing na mosunod ka sa Ginoo. Dumtan jud ka sa kalibutan. Ako di man kayo ko ingon nga limpyo kayo na amsa ko'y mga nya sa akong pagsigigwali sa pulong sa Ginoo naagi magdumot. Usahay mabiral ta sa social media tungod sa mga intriga, tungod sa mga pagdaot. Okay ra na kay natural man gina basta moakta as prophet. Kita sa pagbunyag nato, hinumduman nato niha, pagbunyag nato nakaambit sa ta sa misyon sa simbahan nga mao'y misyon ni Kristo o giunsa man pag tuman ni Kristo ang iyang misyon dinis kalibutan nga mao ang misyon sa kaluwasan, gigamit niya ang iyang tulo ka threefold nga offices or kaning kaakuhan, isip propeta, isip pari o isip hari. The prophetic, the priestly, and the kingly offices of Jesus. Mao na kitang tanan, doon natay propetanhon nga kaakuhan. Ug unsa maning propeta, mao ni siya magsangyaw sa pulong sa Ginoo ug iya nang saksihan. Pasabot di siya magpadalas kahadlok sa mga pagdaot o mga pag-alkudras kalibutan. Muna diri sa unang pagbasa, niingon gidiri ang Ginoo, dumtan kastanan pero tagaan ti ka og kalig-on aron dili ka mahadlok, makasukol kanila. Pero ang pagsukol nga atong buhaton mao ang dili mahadlok. Muna si propeta Jeremias gikontrahas tanan pero ni atubang siya tanan. Si Juan nga magbubunyag gikontrahan sad sa hari nga mao si Herodes og sa iyang kabit, asawa siyang igsoon nga mao si Herodias. Pero wa gyud mahadlok si Juan, wa gibutang dinhi nga portin niyang hilak, portin niyang pakiluoy, wa. Relax ra si Juan nga gipriso. Nya pag ingon sa diri nga gipadadag sundao ngadto para punggutan siya sa liog suod sa prisuhan. Awa kita nakita diri nga milugnot si Juan, mikisi-kisi si Juan, naputol sa diyang liog. Relax ra kaayo. Nga naman ang propeta mosaksi sa iyang gisangyaw. Og unsa may gisangyaw sa propeta, una gyud gugma. Kamong mga asawa nahigugma mo sa inyong bana. Gugma nya sugot mo kulatahon sa inyong bana. Dili. Mao na. Sangyaw ganita, ato ginang saksihan. Manglagom ang naong pero muingon ra gyapon, I love you very much. Si San Juan gipriso pero wa siya masuko ni Herodes
sige lang yapon siya ingon, aron ka maluwas, biyain ang pagpangabit. Si Herodias, porting sukua kay na-inlove sa tingitong Herodes. Pero si Juan, gipriso na siya. Wa, yun mo reklamo. Una, nganong di man ta mahadlok og daoton, di ta mahadlok og biay-biayon, tungod kay nahigugma man tas tanan. Ako mo desisyon man jud ko kanang mag-biay-biay nako, ako ra man ginang higugmaon. Ako ra gyapon nang smilean. Unya sag mamatay na sila, ako ra gyapon misahan. Ug ako say maunag kamatay, mayon tag-ila sa kong limsan. No, di ba? Kana bang nganong ato man ginang dakuon, dara man ginaog maghigugma ay ta bisan pagdili ta parihag baruganan. Ikaduha, ang propeta dili muundang sa pag sangyaw sa pulong sa Ginoo ngadtos mga tao nga dili ganahan maminaw. Kana ba mga tao nga mukontra niya, ang propeta di gina mohonong sa pag sangyaw. Dili tungod kay iyang hagit-hagiton, kung dili naa niya ang pangandoy nga unta mudawat ang tao sa pulong sa Ginoo aron maluwas. Naman say pulong sa tao, mag-conflict man ni usahay ang pulong sa tao o pulong sa Ginoo. Muna, mustig kita. Kitang mga nagtuo ni Kristo, nagsunod sa atong simbahang Katoliko, mustig kita pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kay kanira bang pulong sa Ginoo, lahi man ni siya pulong sa tao. Ang pulong sa tao, nakasintro lang sa kaluwasan sa lawas. Pero ang pulong sa Ginoo, nakasintro sa kaluwasan sa kalag. Mao nang niingon si Jesus, ayaw mo kahadlok sa makapatay sa inyong lawas, apan dili makapatay sa kalag. Muna si San Juan nga magbubunyag, sa diyang gipunggutan siya sa liog, igo ra siyang niingon tingali, lawas ra may mamatay ani, pero ang akong kalag, di man mamatay. Nganong di man mamatay ang iyang kalag? Tungod kay way sala. Nagsangyaw ug nagtuman sa pulong sa Ginoo. Ug para nako mao ginay the best nga atong prinsipyo. Akong lawas mabunog, mamatay, pero ang akong kalag kanunay limpyo, kanunay himsog, kanunay buhi tungod kay nagtuo ko, nagsangyaw ko ug nagbuhat ko sa pulong sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Unsa man nga kaluwasan? Kaluwasan sa kalag. Gilingya imong tupad. Ing na sugod karon, sugot na tagpatyon. Di ba? Kanindot ana. Sige, manindog ta katong mga propetang tinuod.